ang traditional nga interpretation aning katulong nga pangutana ni Jesus kang Pedro is tungod kay katulo niya gilimod si Jesus, katulusan niya ipangutana siya og higugma bag siya murag redemption ni Pedro. Katulo na siya gilimod, so katulusan niya i-affirm ang iyang gugma. Sa laing bahin ang kini nga encounter ni Jesus o ni Pedro, gipasabot ni Jesus o gipakita ni Jesus o unsa nga ang pamaagi sa pagdumala o principle of governance o unsaon nato ang pagpangalagad, ang pagdumala o kita-kitagaan tag gahom sa pagdumala unsa man ang atong basihan, prinsipyo nga angay natong sundon. Ang pagdumala angay nga nagagikan sa gugma, base sa gugma. Governance should be based on love. Unya, gikan sa maong gugma mo dagayday or mo sunod ang pagpangalagad. Muni ang angay natong tan-awon sa mga tao nga nagdumala, people in power, adunay gahom sa pagdumala sa atong simbahan o sa atong gobyerno. Gugma ang basihan. Nganong naakala sa pwesto, nganong mang mukandidato ka, it should be out of love. Unya ana, magkandiya ang imong pagpangalagad o love and then service to other people. Ang pagserbisyo mo na ang timailhan, ekspresyon sa imong gugma. Dili lain nga mga hinungdan anong naata diya sa pwesto, anong gitagaan taggahom. Ang prinsipyo nga gihatag ni Jesus sa atong pagpangalagad o pagdumala, saan na ito pagdumala sa mga tao nga gihatag ka nato, it should be based on love. Gugma, o niya ka ng gugma, maoy magtukmod kanila sa pagpangalagad. Kung wala ang gugma, wala ang serbisyo. So muna itong angin natong tanawan sa atong mga leaders, gugma bagyod ang nagtukmod kanila aron sila mangalagad. Kaya kung walay gugma, walay pagpangalagad. Kita man nimo kung ang sa katao nga nasa posisyon, walay gugma, wala, dili pang pangalagad ng iya. Matapan nila, negosyo, imbis serbisyo, business ang nasa huna-huna. Nga nung mga lagad, kinalang kay baluta na, dahil usahay mailad mata, panahon sa eleksyon.